Mo ang anak ko kung paano niya inayos yung interior. Binalot niya ng tape na marami. Awak na, nuwag tang na. Ang tarada eh. Mm. May nag-text. You kill the music. Inayos nila yung bike. Pinalitan ng mga parts. Low cost ka na. Insa na. Low cost repair. Oh, anong naman yang sa'yo pa? Kala ko bike yung inayos mo. Corridas to. Corridas. Laras. Corridas. Laras to eh. So, ito mountain bike. Bagong ano. Anong tawag dito pa? Yung mag-adjust ka ng gear, ha? Shifter. Bagong shifter. Nyasam ding lingkuranan anak. Burn out man. Mabalik ko man. Brown out dito? Asaan ka nagkahimo? Not bang Clifford. At bangsa? Clifford? Wa na day ka sa unsa to atong ipahimuan sa una? RMO. Sa Rimos. Orimos. Kanina nilingkuranan. Pila da ini? 500. Hindi, itong kanyang ano ang tawag dito? Upuan. Original ito. Kawawa naman ito. Si Kuya. Hindi yan original. Kanya-kanya silang ginagawa. Anong hindi original? I-crack nga eh. Original ito. Ano yan? Back job? Sipon. Ha? Sipon is sticky. Di ba usa raman kabuk tape ani pa? Balik lagi ni siya rugby. Para magpilit ang tape. Dili mag-rugby-rugby ha? Magbati. So ganito nila inaayos yung interior. Lagyan lang ng rugby tapos tape. Tatakbo na yung ano, yung bike. Tape mula sa ano ba yung tape na yun? GRC. GNT. Humingi kami ng tape sa kapitbahay na taga-deliver sa GNT. Pinungayo din eh. Ako pinangayo. Dayto inana nga tape, wa man. Alangan naman sa gikawat na to na balo tagtipig-tipig ana. Hindi makita as tagiya. May break na daw. Kaso malapit na siyang mahulog sa bangin kasi wala pala. Mukhang whole day na kayo kakaayos ng sasakyan. Kuwang lagi ni pa. Nahulog ang uban. Dili. Sa. Si Kuya Kian da mekaniko. An Papa da mekaniki. Ay, kita ko yung tutoy. Ay, kita ang tutoy ni Kuya. Maliit natin yung tots. Kasi gusto ni mo kan. Dako imong YouTube. Diba? Namay, nagdotik mga anak ko ba? Isa mo ka mo. Sayop na sayop. Sorry. Ilom.
wala na. Buwangan ako ano ron. Gusto niyo magkano mo skill na. Kanang magbradag. Tama masa. Aha, kagida niya nakaw. Dara yan oh, plastic nga po yan. Nasayop ra ganit ko. Ay, hindi na mailom si mama magkatawa. Ano, dada na dyan sa landong? Dahil wala ko kamupon. Dada na landong ba? What lang. O, ari ko na sa lundong na. Tabunin na imong yutots ka. Samok ka, gidanin niya magtrabaho. Uy, mawagtang ni iyahang mga ruska. Wagtang na iyang mga parts of the body. Okay. Huwag idara ba? Oh. Init ay. Syarog di ni mahuman rong adlaw ning operation. Grabe, tulo ka sakyanan. Wala ko'y ako diha. Butangan lagi ni kuan anak o. Unsa man ni kanang electrical tape? Ngano gibutangan ng electrical tape? Napanit man na good. Ya lain kay tan-awon mo. Ah, so nindot ning butangan electrical tape. Dugay naman na uy ganun ka lang pamangita. Ano ako kabantay gidanin nak. Nga dili na din ni siya balu og color. Bala. Nakuan man sa napanit. Ah, so need ni i-repaint. Na may mga spray. Kung palit ka, Dili sad. Pila ko ni kuranan yan. 400. 400 ang lingkuranan. Wala di ay recapping. Ani, recapping. Kanang i-upholster, i-reupholster. Ha? Wa, kanang takuban lang. Ay, ilisan og takob. Wala di ay? Wala. Pagalitan mo para meron. Lagyan ni di. Ito yung tuyok. Is that tuyok-tuyok? Rolling. Mau, bantain na. Hoy. Nagtungko ka biro so. Lima. Pangalan swimming. Dan mau, gantais iring. Kisa man nilibangan ng tais iring, oy. Ikaw. Matian inyong katawan mo ra magiuba. Asam this ice na food? Ha? Siray-ray ra din na dira. Asa naman eh. Hindi kakita na itong video, ano eh. Oo. Lala ka mao ko nas kuya. Marunong ka pala mag-ayos niyan, kuya. Sino nagturo sa iyo? Ikaw lang, wala nagturo sa iyo? Yes, of Tsulaga? course. Kasi nga, sinira mo na yan. Kaya alam mo na. Sabaan ni mama. Ibinulgar ko raw. Sinira niya kasi itong ano, Wala. itong shifter. Kaya napalitan ng bago. Kaya siguro niya sinira para palitan ng bago. Nice joke. Wow, Wala buddy. naman itong mga pliers. Layers nga itom. Itong papa ko noon. Diba? Tanawan. Indot gid siya tanawan. Huwag na siya career pa. No? Kibol sa tanawan. Huwag career ba ang motor, no? Kawawa naman. Bagong rehistro pa naman. Anindot ano? Indot gani. Isa na ingon bati. Ingon ko, ha? Kuan sa mats. Ha, pliers di ay kinahanglan nimo dili day vice grip.
What naman sa ulo? You wait and see, mother. Vice grip ba, oy? Yours is a kind of mother. Ano sa'yo vice grip? Katong vice grip ba? Saan di tawag ana? Hindi vice grip? Oh. Yeah, that's a vice grip. Mo ganin niya. Unsa man imong vice grip? Ah, paakon. Tamay. Ha? Okay. Tumulong ka naman, oy. Ah, bakit? Paano ba? Tumulong. Umalsa? Ari, Balhin mo na. patakbuhin mo muna. Balhin man siya. Di siya mo balhin. Di siya magbalhin. Gusto lang siya nga, diri lang siya. Hindi ako marunong magtun. Ha? Basig. Tuwan ba? Si Ori gitungon. Maybe you need to look on YouTube on how to fix that. Unsa man na luag ra? Papa, basig ka mao. Ari pa. Yun sa rana nimo imo nang gipaipit. Oh, ipaipit naman na. Basi kinahanglan gunitan na. Magdagan ba manay maggunit. Ikaw ko na magdagan. Sige ikay gunit niya ako yung testing upadagan at ito sa kuan. Hayahay ka. Inana ra day na siya ka kuan na ka tampi ka ayo nga pagkataod. Secure na siya. Kasi kinahanglan na nga ikuan nimo i-roll, ibalikos. No. No. What no? No. Pa. Tabangi ko na rin siya pa. Dili siya ka pa kuan. No avail. No good. Ano yan? Mag-ana man na siya da ano. Sa? Eh, Ngano di ay gibutang nimo diri sa 1 ang kuan kambyada eh. ay lagi yung ikan. Pinaak na ako ng Naman lang, ay lang kayo. Pagka mo, man na, namakas pinakagamay. Biring, ako ka ng gear. Di saka ni mo na, mo naman nagmayo. Wala naman tayo ko ano. Jeez, managot. so well Oy, explained. Hey, Ngay ito, Jis. Jis ma, Wala ko sinsiyo. 20 lang para na sinsiyo. Ate. Pinapawisan ako ng maraming singot sa ginagawa mo eh. Basi ngingana na siya. Pa inani ra din ni siya pa murag ipaipit ra gamay pa or ibalikos. Paipit ko na. Unya ang kaning taas. Bali. Ayan, 10. Sa manis mama, ito gaya kita ng mama nakabalo. Mm, Ay daw pa. kuro diha. Iyan sa... Isa. Ari di? Eh.
Ayun. Kaya naman siya. Na apa? Sige pa City, daw. no? Sige, down. Hindi na siya. Usaka. Anak ra gid siya kutob no? Kanya na lang nasa ay. Anak ra gid siya kutob ba? Di ba before sad inana ra gid siya? Dili ay. Amo ba? Do Oh, mong good lisa anak, naman. di man gud na siya Katong musaka naguba. sa pinakadataas. Oh, nailisa naman ni siya kay nabungi mo tong katong una. Tara. Ah, bago day ni ang kuan? Kira ano? Kanang sprocket bago day na. Unsa ni siya pa anaon niya? Putli lang ka nagamay ka. Sobra mo na siya. Asa man iputlo? Ano kay? Ari, Mo ka na si. ikaw lay putol wi. Wala ikaw Luis. Regon. Regon na siyang papa eh. Nakabalaan na kay sobra naman gid siya. Di na magkawag makuha nga na. No. Aw mo. Mati agnaw ni. Nara cutter oh. Cutter na bitaw na imong gigunitan. Ayaw niya cutter. Kani. So na mo gusto grinder? Hindi na pa ka. Aw. Kini lagi. Sige kat. Ako may magkuan ha test drive. Ayaw ko mabungkag. Hey, bro. Grabihan nas imong hangkuan anak ko. Sunburn. Sunburn is real. Laligo pa dagat pa more. Uy, Yes. ha? Ikaw di yun na. Nagsaad di ako. Ko ano. Aray, test drive the BMX Ray. Where's my chinilas? I don't know. Pero wala lagta na sila. Nasa akin pala yung chinilas mo. Chinilas! Daga na sa da siya gwe chinilas. Kiat lang naong ni mo ha. Test drive pa na ha. Kay ang brake ana wa pa na kondisyon og karong. That okay. Okay. Is that okay? Hinay lang, Ray. Di ko kamao. Haha. Aros siya. Kalain nga dili. Maharos siyang ari ilaw mo. Kuwangan siguro nag-adjust. Ginagawa mo. Oh. Di lang na po ito gusto. Maharos man siya. Basta di iya ang dear. Nabaguhan ka. Oh, nabaguhan ka, bantog kay, nabaguhan ka, kusugay ka padagan. Bangga ng duharon. Ay, ayaw lang sa do. Umuo sila. Ayaw lang pud. Ato ko nila be. Kasi kinahanglag, adjust pa. Pao, basi kinahanglag, adjust. Sa niya sa ilaw. Willy. No, willy. Da. Willy reveal yummy. Paul na ako na po kuya kayan. Na imo na sang Masay sa ilawom. Siya ko no. Siya ko no pa-drive ana. Sabay na sa mo kuya. O, baylo mo kay aron ikaw po'y mutan o aring BMX. May kayo mo drive tira. Dili. Uniti sa dong. Sige na, faster kay lobat ko. Phone is dying. Isa na normal. Uy, kapat.
Ginagawa mo. Dahan-dahan lang, Ray. Ano? Pag binabay mo kaway sa tayo drive. Ay, hala, maharos gid ay paw. Bering. Oh, bering nasa problema. Yeah. Ha? Wa, murag na siya kon. Uy, dili lagi diha nak. Dili diha. Taas ra kaayo. Kat-kat pa niya tapos wala na ka change in gear, wala na ka andam para kat-kat. Iwan mo kayo eh. Nawaan kan. Nag-test drive ang mga driver. Driver nga mga signal. Mga driver nga mga fake. Wakay sa kayo kay patignaw.